Are you ready, Cadet? Yes, Sarge! 1, 2, 1, 2, 1, 2. Harap sa likod! Harap! 1, 2, 1, 2. Ay, anak yun na yung kamot, Sarge? Okay na yung kamot. Part na sa pageant. Pageant, Sarge! Sagira! Sagira! Sarge, Sarge, ka Sarge kasi kadet, yung anak makapasar yun sa pagiging sundalo. Makapasar na basta mutuman lang siya sa kuha. Sarge, di ba ako pwede mong gunit og pusil? Hala, pugsag yun. Kabalo di ako sa mundog ko. Sarge, before siguro niya maggunita ng baril, patistingan sa siguro ng mga bala. Hala, kay puro man ay mamagasin. Oh. Rat-rate! Sarge, padaplin! Agent Ray! Sarge! Naunsa naman ka, kulang imong gibuhat. Kulang pa to, Sarge? Padaplin. Sarge, ning gawas man nang iyang pagkabayot. Agent Ray, natural ra na mahadlok. Labi nagmusul ka sundalo. Natural rin nga na. Natural ra. Kaya pa, Cadet? Kaya yun, Sarge! Para sa akong laking... Ay! Para sa akong pamilya, Sarge! Cadet, nahagard na ka, pero mo lipstick. Kula kayo. Sarge, pwede na ako makagunit og baril, Sarge. Paminaw ni mo, Agent Ray. Pwede na pagunit o pusil. Tistingan na to, Sarge. Butin! Come to here. Gusto na ako magunit og pusil, Sarge! Bang, bang, bang! Ten, alit, ten. Nabuthan na ka. Asa, Sarge? Sanong. Tama ba kanina kung sudlan nga batalyon? Ikaw, Sarge, nabutan na ka sa naong. Wala ko nabutan sa naong. Oy, ginatulon na ako. Mga damak. Paminaw, Cadet, butin. Gunitin akong pusil. Isight! Isight! Tanawa ang target. Ayaw, hindi. Kanimuhan kan ba yun? Ya. Kuhan lang. Katahan lang ang kuhan di ang target. Hunaw na ayaw hunaw na ang target. Gwapo ha. Kaya basta maluya ka. Dapat yung tanawang babae. Sarge, tama ba na iyang stance position, Sarge? Murag di man mao. Mataben, manggod, murag di man na mao. Ay, kabuti din, Dre. Ako official, Dre. Mas bend pati. Anak yun, anak yun. Kaya parang mo ang lubot, Dre, maigo. Galing-galing, anak lang. Fierce ang mata, fierce. Mura mag nag-practice og dog style. Tarungag sa itin, tapos imuhang kamot, hinahinayag kalabit. Urakan kay kuno. Wala na yung hinayayin, Sarge. Gusto ko na kayo. Ay, magkuha sa ko, dahil water gun dito. Ay, kaya dali lang, Sarge. Yaga naman ang emotion pagkakataon na nagtinuod nga pusil. Mano pa siya balagod. Agent Ray, si Cadet Buten dili pareha sa imuha nga bagtik sa mga gera. Kabalon ako kung asa dapat na siya ibutang. Kabalok ko nga nani talent si Cadet Buten. Ako rin bahala. Dapat din kabalo ka mo gamit sa mga materyales. Dapat tama na ang timpla. Oo. Tama na kay opisyal man mo pagsirdihan, ha? Ako bala, Sarge. Ano lang yun dapat? Sa giday training ani nila, Sarge, ha? Na-curious ko da. Sunod ka din. Agent Ray ay nagsulod. Ano mo, Sarge? Tanawa palibot na, restricted area, ha? Okay, Ako sa training. Sige, Sarge. May problema, Sarge. Bantay area. Kaya nila, uy. Sarge! Dugay pa mo, Sarge! Wait lang. Relax lang. Sama mo diya, uy. Dugaya ninyo, Sarge, uy. Training pa na ako. Tutan ako ba? Dugay kay sila. Sige lang, i-close na yung baba, sir. Ano? Wala ka nga. Ay, dugay na din, sir. Modit ako trabaho mo. Mga pageant. Ako pa para mo din magsundalo ko, uy.